May shampoo ba? Isa. Hi everyone. Hi. After 1 week Isa. Baik. Isa. Kami. Balik. Balik. Hi, ano ka nandang sa viewers? Hi sa 7 viewers. Uy, 8. Nagka sa 8 viewers ka. Hello sa 8 viewers. Sino ka gamit ka mo niyo? Actually, ang shampoo ni Bart, tag 380 yata sa Ligo Supermarket. Buot. Jade. Buotin mo kada nga. Bago lang kami nalagsanay nga duwa. May 11 viewers ka, oh. Supposed to be kahapon, tani amon paligo. Kaso, nagpa-antiki ako. Actually, ang shampoo ni Bart is the 380. Tapos shampoo ko tag 7 pesos. So, masakit. Masakit ba tiyagon nga mahal pang shampoo ni Bart kaysa sa shampoo ko kanya. So, you have to use this. Gamitan nyo ni siya para ano, hindi na magkuskus. Why pa Marge? Doon mga isak si mga naman kami kayo nag-work from home ako eh. So medyo busy. So subong tulad lang naka-chimpo-chimpo.
Ngayon pa si Bart. Kapaligo. Ako wala pa. Yung mga 1 week man si Bart ay kapaligo. Bart. Actually kahapon, ay, karon na ligat pa dyan, lalo ba labay sa tubang ko mo. Hindi ko sa marigos ko kuno kami, pa kaya ginagapalagyo-lagyo pa. Si Bart ba na nasanay kapaligo, gamay pa amo na ni. Hindi siya masyado budlay paliguan. Iski. Amo na siya, gamiton mo siya, although around 20 pesos yata dyan. Musta siya? Musta ta, Ma'am Jude? Ga 14 viewers, ga marigos ka 14 viewers ka ga. Malive taguro sa kumo ga ay. Namin nga brand kay do wala nagastay gawa ang ano. Tapos dugay ang hamot makuha. Kasi nga mas sponsor kita ka post and forward. Na YouTube na siya. Wala pa. Masubscribe kami din. Sa next kung mag ano agad, kung mag tawhay. Medyo busy pa sa work from home. Uy. Paliguan na nangadaan. Di nga bakal sa brush ni. Ang brush nga jado actually nabakal ko dyan sa Iloilo Supermart. Pero for sure dyan sa inyo sa mga guys nyo duro dyan. Check lang sa ano sa anak mga pets bala duro da dyan mo. Nami kay masipot nagitig ko. Actually, duro nag-suggest ka na ako nga ang shampoo amo ka dyan, pero amo dyan ang sawaan ni Bart. Tapos, gamay lang, gabakal. Why, timuta nga. Depende ma sa trip na Kaya mostly, gid man naanad, abi si Bart marigos amo ka dyan. Actually, paanad-anad lang man ta. Ano sa tao? Mahamot, lavender bulon mo. Itong mga siguro 2 days, depende kung diin ano activities ka ayan. Pero mostly, mga 2 days, 3 days. Hamot magyapon, kag ang balata ang ano. Pasaw-saho, ta. Oo, sa supermarket man siya. Pero lavender, ang ginabuol ko, hey, do medyo lasting ang baho na. Una-una, ang bar, kaso do, permi, ano si Bart, do, palangatol, blaw. Although nga nabunlawan, mandugay. Tapos wala ako na si Bart, ginapaliguan, get every other day.
Gina every 3 days, 4 days. Kaya nagadali na kung na maugunot anda nga buhok, especially kung ang inaadlaw-adlaw mo shampoo. Kagi avoid lang mag-contact ang ido sa sa lupa. Kay nagadamo bitik. So basta magamitan si Bart ang amo sa nina na may ano. Pero kung kamot nagadali nga matapos. Ako daga. Hi sa 13 viewers ka. Usually ginapaliguan ko si Bart 9, 10, pero kung nag-auran wala ako ginapaliguan. Kabasi ubuhon. So almost done to kami ni Bart. Kasi lang. Morning. Salahay. So Tugat Bart. So, may towel man si Bart. After paligo, dapat walyahan yun din yung kaya nagabalik ang Ligo. Balik. Wait pa. 5 minutes. 5 minutes. Blower, wala ako na blower kay do hair monster sa ayan ang blower eh. So okay lang man nga tapos madlagan-lagan man lang na, pero good thing is hindi na basa kaya hindi na pagpabalikon sa lupa. Hindi nataga 2 minutes. Yeah. Pang cheeks ka dog after that. Isa pa. So tapos to kami. Thank you sa 8 viewers, sa 7 viewers. Bye bye ka. Bye. Okay, duga. Go. So, tapos to kami.
Kulian mo yung result ng dalaga ni Bart. Na. Bungko. Oto, bait talaga ni Bart. Ay sus. Oo. So thank you guys. Sa after 3 days naman. Halong ka mo, ingat.